Wala man Kita ko sa iya. palapin mo sa ako no kay. Oo. Kung saan man nga hapit naman ta mo abot sa katakbusan. To, abdi bang kita pa dong loan sa on na lo. Baskog niya pa nang kalawasan lo bisag unsa pila na tay edad na to lo? Pila na edad na to ron lo? Ang akong edad 250. To. Ay gutom taon lolo, nagkaon na oh. Kapoy ita. Tami ko sa amigas. Oo. Kuan. Ako sudan Isa dani mo lo. Kita na be? na spaghetti. Spaghetti. Oh, spaghetti sa abo. Spaghetti nga na sabaw-sabaw lo. Oh, spaghetti nga sa baba. Sa pagit muna ta. kung sudan. Kapoy taon ka lo. Gutom ni gusla kita ni kay na naguna ni siyang bukid. Oh, kapor kaayo eh. Kapoy kita no. Kaon yun lo. Oh, dili lalim. Oh. No. Mas kalami ba taon dulo maglantaw. Mga malipay lang yung taon ko maglantaw ko sa kung kuan. Apuhan nga magkaon. Wala man Kita ko sa iya. palapin mo sa ako no kay. Oo. Kung saan man nga hapit naman ta mo abot sa katakbusan. To, abdi bang kita pa dong loan sa on na lo. Baskog niya pa nang kalawasan lo bisag unsa pila na tay edad na to lo? Pila na edad na to ron lo? Ang akong edad 250. What? 50 250 akong edad. Di suda na abto na ng ana dara na makabot pag makatahana lo. Oo. So may kuan na to ano sa may technique na to ana nga makabot pa ta nga idara sayo nan kag 250 years old. Na nakay madawat alas gobyerno lo, murag na kay madawat na milyon siguro no ba lo. Ang akong technique ana niya. Pagting bulan gani, bulan nun, kakat ko sa balite. Uy, Oo. mao din na lo mo na technique lo. Buwan na technique para maabot og 200. Unsa oras lo? Mga alas 12. O alas 12 yun. Alas 12 mo didto ka mo balite. Kakat ka sa balite. Awe mangita tag balite. Akin ning balite ano? O kana siya pwede na O siya. diha ka mo tungtong sus lisura gyud lo. Imo ganang paningkamutan nga makakuan ka lo, tungtong ka lo. Balite. Mao gid na technique yung mga kuan day kung abutan ng idara sa yun kag Nya mukaon ka og kuan. check kaunon lo katong imong gipangkaon kay na lo. O katos siya. Mao to mga herbal lo. O nya kini mga kuan. O epektibo ba itong antik na to dito lo, to imong dilawan. Tawag ani kini mga bitok. Bitok. Kaupo ka bitok. O mga bitok. Ang taon lolo maabot na ito ng idara taon. Ih. Na kay nadawat sa gobyerno ana lo, dako na kag madawat alo kay O dako. 200 na gud ka 200 years na ka wan. Yatagan. Dres kalibutan. Kuan. Na pulo ka hektarya nga yuta. Uy, So, dako muna rin. ilatag sa ako sa gobyerno. Sana all. Asa man akong bahay nila lo kay ako tong tamnan tutog palkata lo. Dili ka mangutana kung asa dapit akong yuta. Aw. Dapit. Ang akong yuta nga gihatag sa gobyerno nga na po ka hektarya o naa din sa akong koko. What? Koko. Diya na O gipang. naa din he. Na murag mapa na lo. O dire nagibutang Og pohon lo. Pohon lo mamatay ka lo ako ng putlo ni mong koko. O potlo ni mo O ako. putlo na ko na diya. Diya na malantaw. O dinhi din mo. Oh, diya ako. Sus kalo inyo. Kaon sa gid lo. Mana inyong kuanan jud nga unsa to lo alas kung ang buwan nun mukatkat kas balite. Kung dako ang buwan mo ka sa balite, moadto ka sa tungod sa balita ni balite. Oh, balite. O na siya. Mo na gining balatia oh. Kana karton ako na diha karong mga alas 12 gabi kanang buwan nun ba. Oh, kanang balite. Diha magkatkatan si lolo diha yo. Saon man lagi nga tagdugay man ta mo mata, di na to makit-an. Nya unsa kanang orasa alas 12 sus hagok dubin taon na ana. Kini si lolo kay kani lagi mga tiguang sayo mo gini mo mata. O diya pag abot nimo sa tungod sa balite, bulokso ka. Lukso. No. Pero adin sa ka mulokso, makaplas ang kadaan. Plus Oh. ayay. Makaplas kadaan og herbal oil ba. Wala to na. Lo na pa kay herbal oil lo. Na organic man na siya. Organic. Organic. Ta dito sa bukid na imong giwang kuha lo. Ana siya sa tabok ko na siya pito ka lawon. Uy. Di suda po di kay naloy mo din na itong tik Napulo ka kuan. pulo ka suba. Kabundok. Pabundok. Bundok. Ay nako. Ay lolo. Pero maadto ra kada pag Biyernes Santo. Ni Santo ka ng kuan. Mahal na adlaw, mahal na adlaw. Mala mga balaan nga adlaw ba. Okay, mahal man na siya nga adlaw. Oh, nang- mahal. Kuan po na siya. Hindi na siya madag paliton kay mahal na lo. Mahal kay na. Sige lo kay
Nya, maniud to sa pud ko lo kay murag gigutom mo ko nagtan-aw po sa imo lo. Sige, sige. Sa na orasa, unsa nang orasa ron murag alas 12 naman siguro. Ting paniud to. Bata pang oras ondo. Bata. Bata pa. Nya, gigutom mo ko tan-aw nimo lo. Kaon sa long lo. Sige, kaon lang sa dito kay Marcin og kuan. Malibat na kaon niya. Ipakita na ko sa imong kuan ron lo, sa imong nanay. Kay imong nanay po dito, nagkamulo po tong kuan. Ay, bisi akong nanay, akong nanay do, edad ka maguntada. O pila man lo? Pila edad sa imong nanay lo? Ang edad sa akong nanay, 1,500. Kuya, grabe naman kayo na lo, ilo. Unta ka, maliwat ko taon tamin ni mo lo, maabot niya ng idara. Ang akong tatay po, ang iyang edad karon, ugba, birthday niya, ika 2,500. Ayay, magtumba, tagbaka na lo. Daganay baka sa balay. Tumbaho na to lo, niya ipatindog na po. Ipagtumba na mo. Patumba, ya, pakuron na po nagbalik. Bakuro, nagbalik kay. Kapon ba si Digda? Tinugon. Bugoy lolo, gara-gara yun, lo, gara-garaon mo rin, ganahan ako lolo, gara-garaon po, sa high pod ba. Wala, lolo na mo. Proud yung ko tao. Grabe ka proud yung punta na ako, lo nga, ikaw akong na, kuhan, apuhan kay, daghan ko yung nakatunan mo, daghan ko yung ma-learn sa imo. Ay kabala ka uno kay akong iyang po nga imong edad maabot og 3,000. 3,000? Agoy, ginoo ko lo. Munta lo, kuhan na lo. Baskog pa taon ng lawasa, yo. Sus. Grabe. Abot na taan na lo. Salamat kay lo nga, iampo po guni mo lo nga, kuhan lo ha. Ay sa paya na undo. Sige lo, sige lo. Mo kaon sa lang dala, kaon sa lo kay mula kaon sa ko lo. Ala ko lolo, proud yung kay ko. Salamat kayo sa iyong tanan sa pagsuporta. Isuporta po niya yung video din sa Dapita. Diri pong Dapita. Diarame. Sige lo, sige lo. Ano sa ko lo kay sinanay lo, sige na po tong pang panawag dito lo. Ito ato sinanay. Kasi nang laba pa taon to dito, kuso-kuso, bisig ato tong makatabang ko ta dito kay sa puton ra ito sinanay. Sige, sige, salamat po. Sige lo, sige lo, sige lo, ate lolo. Ito akong lolo. Si Lolo Ran.